Bagong memorandum sa Department of Education nagpatangtang sa tanang mga dekorasyon ug mga visual aids sa mga classrooms. Apan unsao na lang ang visual aid alang sa mga classroom sa lower grade, labi na sa kindergarten. Atong sayran pinaagi ni ining report. Usa ang Paho Elementary School sa mga tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga sa entrance pa lang aduna nay wow factor. Gani ang maong tunghaan ang regional winner sa Brigada Eskwela sa miaging tuig tungod sa kalimpyo ug kanindot sa tibok school campus. Sa usa sa mga classroom sa grade 6, dili lang ang mga bongbong ang may mural painting kundi lakip na ang mga kisame niini. Apan sa bagong DepEd memorandum, gikinahanglang pearled ivory ang color sa pintal sa gawas ug sulod nga bongbong sa classroom, samtang bright white sa kisame niini. Murag sakit jud kay sa dughan sa ma'am kay dako-dako jud gasto man ba. Nainhan nga pailisa na gasto na pud. Itandi sa ubang mga classroom sa elementary, mas daghan ang visual aids nga gikinahanglan sa classroom sa kindergarten. Once manggod na sila makita sa classroom is dili sila ganahan sila mo eskwela. Then, dili kayo sila mo absent. Mauna akong na-observe sa ako ang klase before. So, makaingon pa sila nga, niingon sila sa ilang parent nga, dili sila mo absent daw kay ilang classroom nice. Apan base sa DepEd memorandum nga no decor policy, gikinahanglang tangtangon ang tanang mga dekorasyon sa classroom. Gani gitigom sa principal sa Paho Elementary School ang tanan niyang magtutudlo aron hisgutan ang bagong memorandum sa DepEd. Nahinaya na mo repaint. Kay dako pud baya gasto sila anak. Ang budget pud ba? Ang budget pud sa amo MOE. So hinay ra pud. Di pud nako pagastohon ng mga teachers. O sige, i-repent na ninyo pud na sila daghang kwartang ingana no nga. Gani ang pintal sa bagong HE ug Science Lab building pearled ivory na ug wala nay mga dekorasyon. Nagsugod na usab sa pagpanangtang sa ubang mga dekorasyon sa classrooms ang mga magtutudlo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.